Sa usa ka makadasig nga pagpakita sa community outreach, ang Phi Delta Gamma Fraternity and Sorority 1953 Saint Alpha Davao del Norte Council nagdala og pahiyom sa mga nawong sa mga lumad nga bata sa Sitio Kamingawan, Barangay Palmahil, Talaingod, Davao del Norte. Niadtong November 5, 2023, ang grupo nagsugod sa usa ka misyon, nagapot-apod sa mga importanteng supply, lakip na ang mga pagkaon, tsinelas, sapatos ug mga sinita ngadto niining mga kabatan-onan membro sa komunidad. Ang matahom, pilit nga baryo sa Sitio Kamingawan mao ang Pinoy-anan sa usa ka buhi nga lumad nga populasyon nga kanunay nagatubang sa mga hagit sa pag-akses sa mga batakang panginahanglan. Sa pag-ila niini nga panginahanglan, ang Phi Delta Gamma 1953 Saint Alpha Davao del Norte Council nag-organisar niining charitable nga kalihukan aron makahatag og dakong epekto sa kinabuhi sa mga lumad nga kabataan. Ang mga sakop sa fraternity ug sorority uban sa konseho niabot sa Sitio Kamingawan dala ang usa ka truck nga puno sa mga kinahanglanon nga supply. Ang mga bata gikan sa gagmay nga mga bata hangtod sa mga teenager nahimong nagpundok samtang ang mga voluntaryo nagsugod sa pag-apod-apod sa mga bag sa pagkaon, bagong tsinelas ug mga sinina. Ang ilang mga mata misidlak sa kalipay sa dihang ilang nga dawat kining bilinhong mga gasa. Ang kalihukan dili limitado sa material ng mga donasyon lamang. Ang mga voluntaryo nag-organisar usab og mga parlor games alang sa mga lumad nga naghatag og mga higayon sa kalingawan. Ang mga dula nagsilbi nga usa ka paagi sa pagtukod og mga koneksyon ug paghimo og gipagbilhan nga mga handumanan sulod sa komunidad. Ang kalihukan dili lamang mahitungod sa paghatag og material nga mga butang, kundi mahitungod usab sa pagtukod og mga relasyon o pagpakaylap sa gugma sulod sa komunidad. Ang mga miyembro sa Phi Delta Gamma 1953 Saint Alpha Davao del Norte Council migahin og panahon sa pagpakig-uban sa mga bata, pagdula ug pag-ambit o mga istorya. Ang mga bugkos nga naporma atol niini nga nabisita sa walay duha-duha magbilin og malutarong positibong epekto sa mga bata. Kini nga community outreach initiative sa Phi Delta Gamma Fraternity and Sorority 1953 Saint Alpha Davao del Norte Council nagsilbi nga usa ka masanag nga ehemplo sa gahom sa panaghiusa, kaluoy ug mga nahimo sa usa ka grupo sa madasigon nga mga individual. Ang kinabuhi sa mga kabus kini usa ka pahinumdom nga ang pagkamabination walay kinutuban. Ug sa padayon nga mga paningkamot, ang positibo nga pagbago mahimong matuman bisan sa pinakalayo nga mga suok sa atong kalibutan. Boss, sunod po mas ko. Ano si mga anan dito? Ano nga, tragi ipagis lang. Dire no, dali. Pero wala na yan. Ito, pero dali. Reaction na pupuan, kalipay. Kaya pagtunaw mauna, hindi ka nilapok ang undanan. Iwali mo purmo, gangster ka purmo ba? Kaya pinabuga-buga ng sigarilyo. Sige na, magkatumabot na. Sa Eliza.
Oh, basig magniwang ni pag-uli. Oo na ni.